Good morning! Eto, liwas na ang kapistahan diri sa among barangay. Tapos, si Sherwin, di ano ko kasukas gihapon. Walay hunong ang paghukas-hukas ni Sherwin. Nang laban na sad siya kaghapon sa katungkuan. Tila na gitabon dato sa kuan atong lamisa. Tapos, tawil at saka kumot. Mayroon pang natira sa festa. Ito, mantika sa humba. Masarap daw yung humba. At saka, eto, anong laman? Walang laman. Ako'y nagpapasalamat talaga ni Madam Erica, Auntie Gigit, Mama Rosa, Auntie Mercy. Sa, hala na unsa man ni Sherwin ho? Agoy, giunsa man ni Mimo yung taon. Na, bungi malagi na ah. Ako'y nagpapasalamat sa kanila kasi pumunta sila dito tapos nagluto-luto sila. Grabe. At saka ni Ron, thank you so much Ron ha. Eto, nagpaksiw ako ng isda. Nakita talaga ninyo ang kaganapan sa fiesta dito sa Payag. At saka mayroon din akong niluto na eto. Lugaw ba daning lamisa ginoo ko Sherwin. Thank you tanan. Sa mga nag-anha diri sa fiesta, daghan kaayong salamat sa inyong tanan, no? At saka daghan jud kay salamat Madam Erica. Daghan kay sila nagtabang sa pagluto sa kuan humba. Kay ang humba manggod na kuan. Ang humba nagdukot. Nagdukot ang humba tapos ngani nahitabo si Sherwin. Yapo din gihilabtan ang humba nga giluto. Siya ang nagbutbuot sa timpla, nagmix-mix ang kalamion. Lami kaayo ang humba, uy. Kinuop ko. Super imal ang humba. Hala, nahubas man ang atong inununan. Uy, wala na sabaw, Jay. Lami ang sabaw sa inununan. Mga una dayon ta, mga Jay. Guys, lami tagsudan karon, gulay at saka isda. Hala, bib, na itamban, bib. Pagpalit. Dahil para sa kuan. Ay, ayaw na lang. Ay, pagpalit lagi. Tamban. Lamangaon din ta guys. Nay nagbaligya tamban, magpalit tamban. Hello? You're so very ano talaga. Mga gina nga mahiligon sa isdang tamban, palit na mo. Charot. Ikaw, palit ka. Magpalit di sa isda nga tamban. Kay para dili mahutdan dili kay naabe kuan mga iro ug iring. Hala, mamahal na dayon ta. Palit mi sa isdang tamban. Pila ang kilo? Palit tag isda nga tamban. Ha, Daniela. Magmaritis po ka Daniela ha. Pila ang kilo? 3 kilo. 100 ma. Tunga lang kilo. Ito pa may kuan dagto, budloy. Tunga lang. Tamban rin mong suroy. Tamban naman. Labas pa no? Dagko sad. 100. Tunga. Salamat ha. Mana
sa isdang tamban. Tama maisda na to nga budloy kauban sa akong giun-un karon. Nya akong gidugangan sa tamban kay na may iring na ay iro para ganahan pud sa sila kaon nga naay sudan. Nakapamahog na ako sa baboy, Sherwin nanigway na pud siya sa baka. Nya kana Sherwin datong fiesta Ginoo ko gisanturi ginagmaayo. Hubog pod pero okay lang kay fiesta man lagi. Natural resources jud kaayo. Nya na ni hugasi bib kay account sa ta. Okay. Mamahaw sa mi guys kay unsa na oras nya isuksok nato ni Dani kay para makita kay Ginoo ko ang sigileryo na pud niya. Sige na. Ay ang isa ka bangko di ay bib ko asa palyog ka. Agoy Ginoo ko naghukas-hukas nagtuo siguro gid ni siya unsay iyang lawas. Mag-abot ginang panahon nga abot lang ang panuhot di nato agka kuanan ang panuhot. Lagi. Tuo siguro kag imo tanan. Agoy. Kanira ako gamay. Kanira. Diba mang jud ag hukas-hukas. Diyos ko day. Nagkalatsing panindani oh kay kagahapon. Hala, grabe kaayo kagahapon jud kay sa oras ko natulog ha. Grabe kalapoy kaayo kong lawas. Nga na gid tang mapistahan pa niya. Super yupak. Manila. Super yupak ang sawal ni Oka kay na kagahapon asa pud sad ni siya nagpainguna. Matao ma. Tao dito ma. Sige na pag ampo na big. Mamahaw na tanan sa masarap na ulam. Eto ay taas ma, bumimin. Ha? Bumimin taas. Tapos na ay utan. Hala, hapit na madaot ning kuan. Kani, kauban dani kay upat biya ni kasi lupin ang akong gipalit. Hapit na madaot mga tsay maunang akong giluto karon. Nya, unya na pud sa gabi, iluto na pud. Kinamot ako mga tsay. Mamahaw, tanan. Ingan yang hitabo itong pista. Sa gabi wala jud ko nakapang disco. Lang iring. Hoy, se! Nang. Wala ko nakapang disco sa gabi kay ingan yang hitabo. Gikan dito sila ni mother. Wala po nagkadimao dito kay Ginoo si Papa nagubo man si Papa nya. Wa na dimao. Nya karon taod-taod pa jud sila nakakaon dito sa ilahan ni Mother Earth nya. Mao to nga na mga bisita ang abot chika-chika kay hulat-hulat lagi sa kuan luto. Kay ambot basad ug unsa orasa sila nag luto dito nga nung wala naka luto dayon alang bagong hapon pa nahubog man nasa man na nya imbis nga ang kuan plano nga na panyapon para panyapon unsaon pa nga ang nilauya dugay kay naluto unya ambot unsa to mga pagka hitabua dito nya nakakaon na sila ni Madam Erica. Sila ni Auntie Mercy, din na ay mga bisita nila ni Janice, na ay bisita ni Janice. Pagpakakaon na, nabayangan na, nagbayang na sila, pero ang nila uya wala pa naluto mga day. So mao to nga ni uli ko pa imong dire na. Akong plano dadto, mandis ko mini maring inday. Agoy pag-abot dire kay wala may tao. Nya. Kay bawo na mo pista nga daghan tao ag suri-suri daghan tao mga dayo-dayo. So, wala lang ko nilakaw. Diri na lang ko. Kay pag-abot ako diri, wala man putsad si Sherwin. Ambot og asa ni siya nagpaingon. Nga nagpaingon sa disperas. Lain ko.
Wa na siya sad nahimutang. Mura sa di siya si Papa nga tubuak kabuhi. Wala ka butang Ginoo ko. Wala pa gid sad nakuli. Dili yan ni ako ildi nakatulog gid. Katugan gid ang tagay. Pero sa man lagi, okay na lang. Pero ang lawas, magunsa na lang. Mao to nga ginhawan na ako mag-disco. Wala ko naka-disco niya. Wala ba sad ko'y tulog ato na time. Nya gibati pod sad lagi ko kakapoy. Wa na lang sad ko ni lakaw. Nya nakatulog ko. Ay wala pa ko nagkatulog, nag-edit ko sa video. Nya kay katugo naman jud kay ko. Nakakatulog ko. Munay ako namatan mga unsa to orasa. Pagawas na ako Ginoo ko. Si Maring Inday dani naghigda. Dani naghigda. Nya Inko Ginoo ko Maring ngano nga makananuktok nanuktuka di ay siya pero wala ko kadungog. Tungod sa kakapoy sa akong lawas ba niya. Mutuan nagbalhin ko nga balhin dito sa gawas, balhin dito sa kwarto, nagbalhin po siya dito sa kwarto. Nya alas 3 man to akapin. Nag-prepare na din ko sa salad. Nya human ako prepare sa salad. Nya gitiwas na kong edit. Hayag-hayag na. Nakaabot sila Mama Rosa, Madam Erica, sila Auntie Mercy, Auntie Digit, sila Inka Kaning, Madam Agnesia, si Bibi, isa pa batua. Nya. Moto nga wala pa man ko nakalungag. Ay lungag na dayon. Kay para sa pamahaw. Hagoy Ginoo ko. Wala ko na bitaklog. Sana ah? Kumar. Aw. Ay ma kumaw. Ay papa. Relison. Nawa Relison. Gata pag lapag beo ang katawa. Pamahaw na sumat guys ug si Doy ani. Pamahaw mi. Gari tao dai. Ha? Ay dagang tao. Mat lagi. Ha? Ano may puro mat lagi? Palitan na ako floor mat. Buwad naman ang lagi. Ang bago ka Doy. Kao medyo balay. Ha? Oo, medyo balay. Ay pit. Ano? Nang mo ma? Sa oras kay mga ligo sila. Ayaw naman, nagtugbong ta. Ambot ka, wag ko kay baw. Ang sabi ingon di ay mga ligo? Pamahaw pa mo, mga utang. Pula ito mong plate, be. May plate yan eh. Hindi naman. Pila na. Pila na kulang plate di ay. 1.5 ito nabilin. Kwarta. Pila man tanan plate eh. No, tapalunan na itong yung angkat. Nga naman. Ako mo shoot. Isang sila nagwa ay. Sila nga diya. Ikaw po na bisita ni mo, paimnon mo po mo. No, nasa ako hatag red doors. Umiwa sila kwarta. Nakitugbong tag sa'yo. Ato mi buhat. Luwag ko inay blang wait. Ha? Luwag ka na naiblang mo. Ano mo nalipit? Nagnuag. Subulay. A few moments later. Mga ligo mi karon sa dagat. Naada ni si Mother Earth. Naguna-una na sila dire. How are you, Mother? Okay ra. Nalugi wala. Nalugi. Bankrupt wala. Maniud to na ta. Ala, timing kaya akong pag-abot, guys. Maniud to daw. Maniud to Di ta anak kay ko mga sila ligo na din ta maluto ang saging, mga ligo na din ta pagka alas 2. Yes. Diba pwede ka dito mga on nga mapas mo man ta. Kaon na. Okay, napo dani si Auntie Gigit. Nauna na sila sa ako nya ako karon pa jud ko nakaabot diri guys kay hibaw na mo nga naay mga char-char sa kinabuhi. Naada ni ang mga bata. Hello guys. Nagtata na sa TV. Ali na mo diri kay maniud to na ta. Kinsa may naa dinhi? Hala timing kayo paniud to. Timing kayo paniud to. Yan, nada si Riri, si Milay, nada ni. Ay, Top, tani niyo nakalikod tanan. naman din si Papa dati di ay. Lagi, gutom na. Nada ni si, ano, Slutan na ba na ako niya? si Bulanday. Kadlok si Saku ah. Kadlok si Saku ah. Hala, pagkanami pa kay sa sudan ko. Asa di mo to ni? Laman ni Udto ta guys. Si Mark Anthony asa. Nag-vlog kali. Kuya. Ano maka nag-vlog?
Mga unta guys, unya paingon mi sa dagat karon. Kay mga ligo. Hala, birthday ni Bintoy karon. Birthday ni Bintoy? Umi Abril. Oy! Ay! Celebrate ka niyon sa day Pagkadugo ka. celebrate bagi di ay. Yada ang birthday boy Dani di ay oh. Nya ama si Bintoy. Hala! Birthday ni Abril og ni Bintoy. Unsa din na siya pa humba? Humba. Nya. Maglungag sa saging rin. Maglungag kami sa saging. Maglungag sa saging, mag-adobo sa manok. Ah, perfect ayo. Kanang gitungtong kuan na naa? Manok lugar to ang gitungtong? Di kay tan-aw na to ang inyong manok di. Ang si kalha. Katong sa kaldero unsa man to ah? Kuy lakaw na dito migi. Aman si amay si ako. Ay gidala ni papa nimo? Oh, gidala di ay kuno. Hala mga unta mga on. Kay mga ligo mi karon guys. Birthday di ay sa ni Abril karon. Abi na kog kang kuan ra. Birthday ni Bintoy ra. Unsa na siya mak? Ha? Manok. Amo ni ang manok. Adobong manok. Pagka adobong manok giday kaayo guys. Hala bisayang manok ra ba ni siya? Amot lang og luto na ba kaniya? Luto na ni wala pa. Huwang pa ni gamay. So naa po dani ang nilungag. Happy birthday to Bintoy and Abril. La abang-abang kayo doon sa papangaligo namin sa dagat mga ses. Balik tayo sa loob. And maraming salamat talaga ha sa lahat-lahat ninyo dyan sa mga blessing. Hoy, Koreana! Ali dini nga nang agkaburikatan ka manggid. Ali dini. Ali dini kanan yudto na. Ali dini. Pagdali, nangayo kag tulion pa ka. Labihan gini ka sipat gid. Dagan dinhi agi. Ngano na maka dito nga agpaniudto naman. Pagdali. Maniudto ta guys, lalami ang sudan nila kay humba. Humba unsa man? Ha? Agdunaan sa si Maki. Ag? Kisan. Naon sa maki? Kisan dyan siya sa. Ngano man? Sabi ko si Maki. Binti sa burikatan. Ha? Unsa? Ni? Igagaw? Anya? Tinuod, gikisan nimo wala? Ay, ito, may gigisan na ganyan na. Saba sa tinuod. Gikisan or wala? Nag-iyon man si Bintoy nga gikisan. Unsa man niya? Dila man lagi niya. Dila? Makaon day kag dila? Unsa Bintoy? Unsa gikisan? Ito yung sakto si Maki. Gikisan day mo sa? Pagsaba sa tinuod. Hoy, bless aman imong mama. Aman imong mama ipaana din ni kay ato mi sa dagat ha. Eto mga unta guys. Mga unta kay lami ang sudan. Hoy! Unsa man ay kalata? Teka, Ala nagaw. Ha? Ay, sinudan lang kami. Lato. Wala ko, tapos sa dila. Unta. Ang dila nga nagbitbita. Nangay ko sa kuan kan saksak dila. Di na, dito pa isa. Mat, kau naman. Mat. Kau na. Agongan namin yung mat. Panyudto. Wala pa si Madam Utik. Ambot og asa si Utik. Unsa ingon nimo day ka Utik? Gignan man din mo nga nag-adto na ta. Iko nga pagdali na mo diha kay adto na ta. Ang saging ug kuan bulanghoy naluto na ba? Ay, saging, itatang na di. Ang karon na naa pagkuan sa dinhi kay sa May unsa may ingon nag-reply siya? Dalawa iyan. kunang duha ka bulan. Tao nila kurente karong god. Ha? Ay, nagtao kurente sa ila. Agi tao dito ang poste sa ila ha? Ano ba? Ay mas may no na nila kuryente da. Ay, karon? Oh. Aw. Hala! May Tao untag. pagani. May untag na napod sila kuryente para hayag na sa dito sa ila kay Hayag lang ka Para- umara na mga nanay poste gitaon. Ana ka gitaon ra poste sundan ang kurente. oh. Hala! Kulong Congrats ni again. kulong apadong ta diri. Ha?
Ang mga yang luwag pa rin din, kao ma itong mga nagtarbal ko nagtawag ko, hindi, gamay rin nabibin, lumag sila kung itro. Ay, gitaon lagi dito di ay, gitindog na. Nagtawag mo poste. Amo ba ang pag-installer na lang sa kang utik? Hala, magpa-installer na din si utik sa kuryente. Napila ka installer karon. May lang og duol na dito sa ilang. Ang libre man na ako, subsidi man. Ah, libre na siya? Subsidi na. Ah, di bali ang kaong na dana, snack. O, dis na ka rin nila. Nagapon bayad oy. Subsidi. Ang wire din natin, no? Ang wire di ay kung Ang wire din sa balay. hoy naamay 30 meters mother, libre. Mga 2,000 po damong gasto. Oh, naamay 30 meters pero maglampas sa 30 meters, wa na. Bayad na ka. 20 ra, 20 meters ra. 20 meters ra. Unsa man ni Mac gibasa niya? Ha? Tinungkong. Sige na kay kaon na tama. Wala ginagawa si Maki. Mani up to man yun. Nagkaon na si Maki. Maki, di ko kaon. Kaya nindot tawag, tinungkong na. Sampuraduhon. Among sama. Ning. Ning, ning. Bitoy, walang ning, ning ka na. Lipat ka siya di sa yabay. Nagabay mo na tayo, may sakay. Kaon. Sibog dito, ma'am. Nining. Nining, nining. Lami ang sudan. Kaon. Ay, lang tinungkong eh. Manyutot ta, manyutot. Sira may ikuhok. Tigang kasi. Ano mo dahil? Basketball? Wala may kuan, alcoba. Pinta, Raymond? Naa naman to. Taro, ma. Guys, sisaksak ha. Tunga saksak ito. Ikaw na, auntie. Pinta na ka. Ungo na yung bapa. Ay, dili ka kung makaban sa teklen. Ha? Agban siya? Hindi ba? Awak pa rin, nagkakaldong aga pa rin. Nada ilang lamoy. Naikuan oh. Batikulon gi hatag ni umak. Wala na lang, magamit ang tagliha. Liha sa ngipon nilong puti. Nilo, kayo. Ang liha? Lugar nilo nga. Liha. Sa una good. Katong kanang dili ka makatutbrush ba kay uwa ra rin sila Valentines. Tapos na kami kumain. Ngayon ay mag-prepare na para sa dalhin doon sa dagat. Magsaing ng saging. Dito si Abril. Alert na alert si Abril kasi birthday niya. More birthdays to come. Boy. How old you are? 24. 24. How many girlfriend you have? Na. Wala gid. In town, pod kaluoy sa walay uyab. Agoy, pagkaminos. Hala, insakto na na imukuan, tubig, o dugangan pa na. Ha? Sige, kaya ito tungtong. Putdan na na ah. Unsa, gibiyaan kasi mong uyab? Yaad. Agay. Nibalik sa channel. Libalhin. Ha? Masayang, madaot ka na siya. Tadi kuno ko ano. Na ibalik na lang ah. Oh. Tunga na lang. Oo. Kuha mo ba? Nabil kanon. Mo lagi. Napasig mabusog na kada. Mabusog na kada agri horse. Ay si Red Aga red horse ay agabaan karon. May lang. Ha? May lang. Wala ka jote? Pictures pa. Kaya hala sa trabaho ka ni. Ito. Dura? Kuno to. Kuha. Lah, ang chicken nuggets. Chicken nuggets. Nakurat ba? Ang manok atong tan-awon kay murag something dito na ito. Agay, piskot na nga tuslok na itong kalibutaw na ni. Ay, ginuot ko di ara. Bisayang manok, kaunta ninyo diha. Kung kinsa tong gimingaw na sa bisayang manok di ara, oh. Adobong bisayang manok. Tapos, Len! Unsa pa man nimong lutoon? Kanira siya, magkilaw na to. Magkilaw dayo, no? Imal na. Abang-abang kayo sa mga ganap sa aming
pagpangaligo sa dagat. Birthday ni Bintoy at saka ni Abril. I love you all, guys. Humanasad sila kaon. Abangan ninyo ang vlog ni Auntie Gigit. Gigit vlog. So, abangan ninyo ang vlog ni Jessica. Jessica vlog. Abangan ninyo ang vlog ni Buranda. Nadlog na si Buranda sa ako. Bitaw guys, eto mayroon na kanin. Prepare na ang kanin. Thank you so much. Ako ay magpaalam na. I love you all guys. Bye.